Among katuyuan nagani ko diri kagub kay one day nag-request mi kang gub na tagaan ta ni og rescue vehicle. Kay gamit kay sa mong barangay kay kuan mong got kanang along the highway mi ba katang mga disgrasya so ko kay matabang namo. The same time gamit ko sa peace and order. Okay. Yeah, unsa may kuan na response go? Ang response ni Gob murag gi-aprobahan niya ang among request. Unsa gyud kay importante ng rescue vehicle as tubod kap? Importante kay siya kay daghan kayong mga disgrasya bitaw, mga disgrasya, mga masakiton nga angay tabangan pero wala man may magamit. So daghan pa mi dito sa munisipyo namo sa Bansalan. Nausay dili bakante ang mga ambulansya o rescue vehicle dito. Maglisod gid mi. Ay tabo na nakap nga naay pasyente nga dugay na dala sa ospital. Naay daghang pasyente nga ningana nahitabo, dili mi kakuan dayon kay magtawag pa mi dito sa kuan. Sa Indrim or sa health o ambulansya. So dili mi ka-rescue dayon. So na mo rescue vehicle hatag ang province usay mo kay istorya ko. So ako ka-istorya lang salamat, nagpasalamat gid kang gobernador nga puhon ug matagaan gid mi ana kay kuan pa man na although approve na o pamagid na mo ma-receive. Ako kay nang kuan gamit sa mo. Salamat mi kang Gobernador Cagas ug kang Vice Governor Mark Cagas ug kang Mambili Cagas.